Hi guys. So may hapon di guys ha. Nanaputi ampaw diri guys. Manihant na sad ni. Manihant ato ni part 2 para gyapon sa akong mga solid mga supporters. Ha? So nala ko diri guys eh. Ari rin natin ibutang guys. Oy! Sayang na oy. Salamat. Buang. Ikaw ka pa kagas iro ikaw na banyaka noon. Ako boss, nakapalo ko boss. Dili man kay ato adi kay paunhan na yun man. Manihan daw na. Manihan niya may boss. Siya to ang nako sa Pamanihan na po na. Akan na to. Okay lang, klaro. boss. Wow, na klaro. Ito ay, ilan ko na mani nga. manda. Kwarta. Kwarta yung sa baga kayo. Klaro kay ampaw ngawa. Ako na naman to na gaw. Part dako kay dapat. Kana di na way ayaw na to ana na. Di kay sa una man to. Kini kailain man ni. Aka to kay nikiran man to ni. Nakapalo mo ko boss. Mas may pa kaning congratulations ba? Klaro pa ning kulapo na hugbog pa ko. Ana, wala. Adi ay pagkuan human na mga George. Bawa dali, bawa dali. Awa. Sige lang kay sa kining usab murag nakuha yung kining usab. Sige kay para kuan para masuya gini siya gyud. Boss tagay ko boss. Oh, tinggal Nade sa sud, nade sa sud ha. Kaya kining usag ko kay naglagot ko ni kwarta na yun boss. Klaro, tinuod Part kwarta. ampo. Kwarta ni boss, kwarta ni boss. Dako kay darong mo to. Kadang usag kay inyo pangan gani, di. Ako tikoy ko. Tigay. Tikoy mo ni atong first. Sa una imo ko. Sa man na ka, sige lang. Pagilo mo lakod. Imuhar ba kong gen follow ha? Imo kong gen follow ra ba na pagkas video? Lagi kay ayaw buhan mo nindot yung buhan ng tanawon. Tamo. Tinoda na kwarta na. Tikoy boss, ako tikoy. Kapang mo to. Kunya rago. Ate murag Sige, sige. ila Si Quality Koy di ay atong first prize niya. Papart. Si Papart ang atong second prize. Tigay sa tapos. Sos. Yan follow na ka part, bahala ka. Sige pakitaan ninyo pila. Ato ning kapasuyaon ning sa tawo. Palo mo balik. Manihan part 2 para ni sa ato ang mga loyal nga supporters. So, Natanawa ra gyud. Natanawa. Tayo man eh. Sa man eh. dako kay Kyo man eh, di man. Halo usap. Natanawa la. Mani Pacquiao. Sa man. Usang minaklaro. Hala. Okay, kasunod ba kay maminaw mo? Wala na gina ta mo nga wala klaro to ha. Basta kabuo. Hala usang mo din na ni part. Manihan Pacquiao lo. Karon na ko nagapalo kay. Abawa, di mga buo. May klaro atong mani. Di pa kam sukol sa hagbar tayo. Usa man din ide klaro nang Malo na kano. Pacquiao yo.